Hoy, what's up mga landos? So, welcome back din no kay karon kami naka-outro buhat og video. So karon kay magbuhat mig video nga kanang magkuan mi tanaw mi og unsa na ayo kan kining kuan ba mura siya gan ngano mga 60 nga sa TikTok bitaw mo tanan. Mura ba na ilang mga ampay. Sa mga TikTok nga kanang kuan mo na dire sa cellphone na save dagan kayo. So, tanaw na to kung kaning mga naungan ni Manyakis na ginidaan. So, magsugod ta sa atong sa may password dire. Grabe sa password dire. So, kung bago pa lang ka sa akong YouTube channel ay mag-subscribe na o damay na ang katong yang bagting-bagting sa kilid para ma-update ka sa ilang mga kamanyakis, no? Para ma-update ka sa mga kabuang. So, sugtan na to ang atong pahayunay. Pahayun. So, kaniyon na tayo. Wow! Uy, balik man. So, unsa mo sulti ito dong? Para sa istorya. Lami isag lawas gid. Lami isag lawas. Dili na to magkuan balibad. Nga katong isa gym siya po nag-gym siya. Diba, lang sa man imong sulti dito nga unsa ba ganahan ba ka sa iyang moves nga kan? Ang sarap ng katawa. So, ano na si Jim Sab kay kuanan siya realize na siya daan sa mga video. So, kaya na ba tunod eh. Unsa man to nga sign dong nga pinana man. Unsa man to? Paslok buha. Sada karon ako makita nga tong sign de. Ambot ba unsa man kan kalimangan ng mga babae dali? Pa-cute. So, dito ta kay daghan pa na nga video. Kan na po. Number 3. Wow! Yeah, awards. Mikay. Grabe yung si Mikay. Ay kana mga hubag ba? Kaniyo, ika-upat nga video. Oh, ga ina ba? Mura gyapon siya kana dayo. Mura ni nga budget. Untol mo kay ako. Pastilan. Kana abs. Pastilan na kanito sa dito sa Kalima. Kailan ka dito? Wala. Wala mbe. Lo. Words. Igor kita sa ibog yun. Para to sa imo dong. Ang laki-laki. Kani. Mura gyapon siya nga baji gyapon no? Oh? Untol kay ba? Oh? Ano ba kay abs? Oh, na abs ba? Grabe ah. Kapila naman to. Sa ika 1 2 3 4 5 6 ika 6 na tayo ika 6 kanin tayo 6. Lah mo gyapon dula. Grabe ah. Mura gyapon ganina day nga baji oh. Ay mubo raman. Laro mubo siksikan sarap ya. Tama nga din naman yung batats. So, kanina po. Lah, sunod na magubo na ba? Nagubo. Ay, kani. Nay-arthritis puso do. Adis-adis. Muti mo mga ganan na ba dong? Utong na mga arthritis puso da. Ganan na arthritis. Kani. Patikan. Ikan mga bae ah. Hindi din siyan. Abe.
Grabe topic. Ay, kumukulo-kulo rin yung buhok ko. Yahay kayo tattoo na ba? Isus, ako yung nagtato unta dara ano, nagtuon na kong tato kay para gid sa mga kuno, na ako gitunan gamay kay tuplok na sa kamot oh. Uy. Estudiantes. Oh, grabe, pastilanan. Isig lawas ko. Oh, nagyan pa siya mga sign. Sa mga sign yung ani-ani. Anong guloy? Ini sunod ta. Siya mo gapon. Muro yapon nga badi gani oh, untol kayo tanawa induga no. Grabe ka absent. Uy, untol kayo. Yan ang pak. Paano yung dancer mo? Ini dundi. Gawit here. Guwapa ba? Lahi pura na. Siyon siya, siyon no. Kanina pod. Allah, yati paka mo kaya. Isir mo kaya. Oh? Tang amugbo makaayo. Dili ta magsayo maulaw lang. Kani. Loh, yati na samot pagka-untol. Tumigot mo kaya. Yati samot pagka-untol ah. Bakit mo na siya? Murag pun. Alam mo gyud tang gabayad ko tang untol kayo. Gua para ba gabayad? Lan sa kinini yo. Ilam to ila. Ala, nanapay untol kayo. Guwapa siguro ako sa piyan eh. Ah, boros. Ah, gibuturan kay. Ito sa tutoy ah. Kani. Alam mo rin yung untol kay ganiya oh. Oh, mga lingin kay mga kuan ba? Mga sinutan bitaw lingin. Lingin. Ano rin yung untol kayo? Gip, musilman. Ala. Ala ka. Girak-rakan. Ala. Ay, ito, uli kayo. Isa na, burot lagi kayo. Oh, iya ha, mantanan ah. Lawan na, nahul-hul. Grabe ya, talaga ng gwapa, raw sa kabayo. Masa may pangalan der daw ka ako nang i-chatan sa Facebook. Mo si kuana mo ana. Vivian. Vivian. Ala Vivian karon ka Vivian ka. Vivian ngayon. Vivian, kinsa ka? Chati ko. Ay, ako mo chat nimo dai. Okay, kay paka. Mo mga artista na. Ito kayo? Artista na? May busod na may oras sa puso na. Dili, Bibi Pondo. Wano. Ay! Kira ka na. Para at tubag kayo. Grabe, dakitan mo nila dito. Nila pro. Ah, lalok maawi. Kagansi baka sa bubo mo kaya? Ikaw manyak bagay kanin. Wala siga baka sa mata dari sa inyong mga mata. Nagre pukito. Lah. Lagi atad na. Gipaduol pa man jud. Ala tuwara. Nagtuwara kami abo. Yuyuk to. Yuyuk. Ano eh? Lah kan ni dong. Master kayo. Tuyokin si ate di ayo. Master kaya ang ate dong dah. Ang talikod mo magkati. Ato bang ti? Wantas mo sa ante rin. Ante. Ate. Lah. Tuyo rin di ay. Ah, grabe kuya huwag yan. Ay, muntas kayo. Oy, last na lang duha ka video. Uy, may nana, bad na. Hindi mo tanawan na eh. Uy, mag-inis daw siya. Master mo sa gitar dai.
Luya siya. Oh. Ay maro to ya di ay way lihok ka day kamo tri palihok. Luya. Ah, ni samot pagkapaka. Ulo. Atil lang pag ihari yung style oh. Dumuro mag-mineral body. Sama ako. Ay, samo rin. Kasi kayo. Wala lain ani. Gansiya ka ito no? Ya, tinanggang nga, gym chef dia sa liyo. So, saan yung mga kuan ito dong, yung mga kuan, ganahan mo sa inyong kuan. Ganahan ko itong sige balik-balik yung naong. Itong balik-balik ang naong. Mura mag, yung kuan, mura mag-ibumbahan ba? Utol, mga yung marog ka, balon ba nga, butang tubig daw? Mga naanaw. Iyo, sa ayos na. Nya, Maricel, ansa may mga itong ganahan pod? Ako ko ganahin to kay. Sa mga ilabag ka na, bagang anong naong Bad palandaan. bantob bad. Tiktok buang bad. Ba mo na ko? Di gusto mo balik ato pagaman. Gym chef po, hilam-hilam na gym chef. Unsa may rin ang focus tungod sa naong ni gym chef. So, shout out din ni Kuanday Christian nga Biligas kay iya ginigikan ning TikTok kay iya gining love gayo ni mga TikTok na nga video. So, iya ra nagpapasar ko sa iya og mga video nga kanne sa iya nagikan di sa ko ganahan po kuan. Talagsar po kumutan adere. Talagsar po kumalanda sa tanan adere kay akong na nga kuan ba kani akong nang bidaan. Kaning sana innocence I am a innocent body and mind. Ay ama innocent maranda sa karon mo kakita dire. Kanang cellphone di po ni ako. Nara akong cellphone gi video. So dini ako cellphone yan ni Dodong. So unya dire. Di na si kay mutang adto na silang balayo niya mga landlos. Di na ko magbudjol. Kalau nasa pamathon for me. Oh, yawad ko kasi yan. Yati yan si Bana dili yo. Ibaan na mga landas ko ba kaya mga kani Dodong ba? Oh? Bakit nasip-sip dire di ay na. Kana isa. Kana. Uno iba na gyapon di grabe ah. Grabe do. Pasahe ko ani dong. Pangulpiper na dong. Oh mga landas to, iba na. Oh. Shout out, salamat ni Christian dahil nga Biligas kay sponsored siya sa mga TikTok nga mga kuan TikTok nga mga 60-60 nga hot in everything. So shout out ni Christian Biligas. So og shout out po ni Jampol. Nalimot lang sa apelidan Jampol noon. Jampol Ilirda og si Ray Villacorte nga solid kayo sa Team Landos supporter og sa unsa to mga kuan ito ha. Limot na ko sa akong i-shout out kay dugay na daw nakahimog video. Si John Myler og si John Michael Myler. Og si Ray Lawrence Pardo nga og pagumangkon diha sa Cagayan ay sa Agayan. Nagwirta Vines. Ako ya po dila dito ay Agayan na ilang gilisan. Sa man itong kamera nga di man i-focus tong naong na Atong naong magkuan. sa man di mo Wala mo taglit noon. Litson. Mawala So, ko kagwapuan. shout out sa inyo da, shout out ni Kim Balyusos. Nato sa Manila karon nagbo-vlogging siya dito nagtagalog na pala siya kayon. So Kami shout out mi sa nagatanaw da nga video. ay shout out po ko ni Kuanday ay legend taglinaw nga dugay-dugay na siya nga naingon nga magpa-shout out sa mga Team Landos. Og si nalimot ko. Kasi tong ipa-shout out. Bade ko to palahubog sa. Shout out po ko ni Kuanday. Jisa. Gisa may pantul ko ni. Shout out sa mga Team Landos dia og sa inyong mga kuandra. Uy, shout out dra. Wala. Shout out lagi sa kanang nagtanaw da nga video. Igo ra sa tanaw day. Ikaw mag-shout out oy So, kasi hapit na ta mag 15 minutes. So diri na ta ni munon kay murag dugay-dugay gid siya upload ba. Kapin nga siya tugig ning imbi ni. Urot mo muna tong load. In-uploadaan eh. Sigwintar ba yan load. Di magbabay ta. So diri na ko tong video mga Landos. So hinaot nga na nagkatanaw pud mo diha sa mga kuan, mga share na mga blessings.
Blessings. Unta nga pasikaton minimo. No si ka. Ay, Unta makatuon mo na to among ipangtanaw. So, salamat ko sa inyong pagtanaw yan, no? So, diri na lang tikutob, diri na lang taman, di na tamo gukod-gukod sa mga inyong kusog-mudagan. kusog-mudagan Dili kay na magpagupot. masakitan jabon ta mga landol. So, bye-bye na, subscribe na and katong nasa kilid bitaw nga katong bagting-bagting nga sa kwan. Ice drop to, ice drop. Tuliling sa ice cream. Apil doon niya tuplok. Importante ka to sa mga landol. So, diri na ko to. Bye-bye.